Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Nagsubay ka sa kilid sa usa ka langob nga bungaw ang kilid. Unya, nagdilaab ang kayo. O gusto kang suyupon sa kayo. Unsa? Unsa may hubad ni mo ana ni kay? Nakasud siya sa baba sa bulkan. Bot ipasabot nga makasud ta sa baba sa bulkan. Oh, may na kung mauna ni kay. Aron ato ni tagag sunod. Ano maduka to? Nagpakahilom ra ko din sa pilin. Makasud gid tas bulkan ni kay. Ay, may untado ko makuha na yun na itong perla sa bukid mo na itong tabong to. Ay, sige. Ang diha. Lola, ikaw ba? Kung kabasabi gusto mo dagway, ay lagi pang ambisyon nga ikay makakuha sa perla sa bukid ha. Kay posible kay na. Guwang na ka. Oh, Kinalay, itsa lakas bulkan. naawa niya, wala laging... Ayaw na lang yun pag unahon na nga magamahanan ka ha. Ayaw lang yun. Saba diha, ay! Okay. Ay, ba diha, ay. Kinsay sunod nga magpagunit. Gani. Ay, sige, ako. Ikaw, ingat ka. And dali la. Okay. Hikapon na tika ha. Oo, nya, unsa may imong nakita diyan ni kay. Dautan ba ang imong nakita nako? Dili man la. Oh, salamat. Natugra man ka. Ah, Salamat. Duta Lola, Ay, natugra. Oh. Ikaw pulis, Reyna, pirmira ka matug. Ama makay. Kaya magkamatama, Reyna. Ya, ikaw na si matug. Hindot na. Ama ka to. Hindot lang. Tama na. Natugra. Pero Uy, pero to. Wawa ni Pa, pero. unsa man ni kay? Doon ay problema sa kong pagkatag. Uy, basin ba ya? Basin ba Lola, no? Wa siya matug sa imong nakita. Aw, natug siya sa imong nakita, Lola. Basin og nag-practice lagagkatog sa dayon. Nga, way matamata na ba? Agay. Ada. Hilam na tata! No, sa makay mo man yung kumpasyon. Hindi pa magkumpasyonan. Nganong imo man yung pakatulgon sa dayon, ha? Ikaw ka batasan. Agay. Batasan na pagkaapo. Istorya naman ko ng ako, God. Sa mga kay. No. way mamatay ninyo sa umaabot. Oy, Lola. Mamatay, wala. Magkita na ng sito 30, di pa ka mamatay lang. Wala na. Mao ka na nga kung paningkamutan nga way usa ninyo nga madisgrasya sa atong lakaw. Ay, salamat. Kana, manay na kanindot mo ni kay. Kay pirmigi ka magunaw na sa kayuhan na mo. Salamat, mahal. Naunsa ka? Unsa to? Ha? Ito, Nakanaliktok to. ito, hay na to. Katubang katapusan nimong gisulti ba? Oh. Katong mamatay na si Lola. Sama, hinumdumi! Katong Ang last kayuhan. gyud nimong gisulti. Asa to? Ibalik to. Ibalik to. Asa to? Gusto ka pa hinumduman pag yun ka. Maingon magog ka nga. Salamat, mahal. Oh. Kulukuya ba yan ni mo, oy? Ikaw, Lola. Kulukoy ka, kulukoy. Ikaw, Lola ba? Oh. Yung pilapil ba mo gigaya? Andun ito ka, layad ito ka. Ngano maglisod man kag sulti nga mahal ni Musne kay. Sulti dayo. Ba, uy! Balik kag sulti. Dihaon na mo ha. May susihon ako sa anahan. Awa. Bago ni mo balikon og sulti. Natulti Mo man ka. Mo na ikabaho ni mong tiil, Lola. Oh, Ha? Laay kika. Laay kikag dagoy. tasan na ba yakot yo? Mga baay na kag-diskarte na ko. Tanawa, milakaw no slikay noon. Kung na nang gubaron. Nay. Hoy, paminaw ha. Dili to diskarte ang imo kay nakasulti na ka. Palimot-limot lang jud ka. Pahuyag yun ni mo, oy. Pahong-pahong ka. Bala ka na diha. Okay, biyay ko. Praktis ka tuog diya. Hala ka. Miya na magbuhi da. Pero, sa kanilang kawa. Ano mo ko eh? Nakasampit man kog mahal ni kay pero
Di ko makaangkon kung... Di ko makaangkon da yun niya. Ay, gusto gis lola. Pahoy gyud ko. Tapaw. Bujo. Kulugoy ba yun? Atop! Agay! Sakit. Oh, pagod-pagod mga niya puti. Ganyan lang ako na magbuang, no? Ay, iro-iro lang ka, pero kay baka mo sulti. Oh, puti! Asa mo ka? Oh, mapas ka lang ni Kay! Bili ba ginapa ni Madam ako kami? Bisan asa siya, dadun gani ang kawaw. Bitaw no. Bukal-bukal gud. Dako na ba kayo? Mao. Bugat na doon. Mao gid. Pero nganong nagpabukal man na siyang tubig ining kawa? Ayaw na lang kamo pagreklamo sa ako mga ipabuhat na ninyo. Kung dili mo gusto, gahimuon ko kamong labingil as nga manana. Oy, ayaw taon Madam. Oy, uray na rusa. Ayaw taon. Ay, lagkasuko. Ay, kasuko, oy. Mao, Ay, kasuko. may bukal namang kawa, madam. Sa may sunod namang buhaton. Mao. Unsa man ha? Oh. Unsa man ang gibukbuk mong lana sa kawa, Madam Rosa? Mao ka na ang muhatag ka na kong kasayuran. Kabahin sa akong mga kaaway. Ay, ang imong uwak na inarusa. Mitugnon sa imong baga. Zelda, maayo kaya niya ka na. Unsay imong nakita? Oh, lo, ang uwak. Mipatungod sa nagbukal nga kawa. Uy, uwak. Ay, mahimo yung kang tinulang uwak diha. Basag di siya! Mao ka na ang angay niyang buhaton. Tanawa ninyo ang tubig sa kawa. Ha? Uy, Oh. hala. Hala, sinikay man na. Nagbarog siya sa ibabaw sa bungtod. Kanindot ko din makita man natos ni kay. Gamahanan gyud kay ning imong kawa no. Mao di nga dili nimo ni ibuwag Reyna Rusa. Ingon niya anak ka mahinungdanon nako kining maong kawa. Uy. Hey, mura man tang nagtanaw og TV ni. Klaruhan as naong ni kayo. Unsa man lang iyang gilantaw? Kita ang iyang gilantaw. Ha? Kita ang iyang gipangita. O gadool ra siya kanado. Oh, may mo rin siyang sulngon sa imong mga sundao karon, Reyna Rosa. Dili mahimong malangan kita sa pagkuha sa perlas sa bukid. Kinahanglan, kita ang unang makasaka sa bulkan. No ibo, pangandam mo. Oh, sa niya naman eh. Nanganom ka ni Kay. Ulba ba ng mga andam? Uy, sa may atong andam mo na? Kinahanglang ako ang una makasod sa baba sa bulkan. Unsa? Uy! Dili ta mamiligro ang bulkan ni kay pasilan. La, kanunay na miligro ang atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato ning dawaton. Oh, gidawat naman noon nako nga kanang kabuhion ko permis atong lakaw. Sige man na. Kung gikabuhi ka karon la, mas maayo tingali nga dili lang mo mauban ako sa pagsod sa bulkan to. Ha? Kasulti na noon ko nga muban gyud ko na mo bisag asa. Di na mo imong usbunan ako ni Kay. Gawas basad. Gusto ko makatabang nimo. Kay Kay leading man siya. kamok kan Kay. Dugay kay mo sumpay oy. Muon ka na mong tiki ron. Ayaw rin pag... Kaba, ayaw rin pagpadoon ako. Kay kung... Doon ako importanteng butang nga buhaton. Huh? Ayaw rin pagpadool. Ha? O sa makay mo kung badlungon nga may tabang ramang kong pasabot ni kay sa buot ni mong ipasabot. Ilomin ang dagway mo. Ayaw lagi girit diya kay seryoso niya mong panagsultihan. Para ranis mga batanon. Di paras mga tiguang. Ha? No. Kinira ko yung sultihan mo ni Kay. Seryoso ay. Unungan ko ikaw hangtod sa nilit sa kamatayon. Tungod kay. Nasa ni siya. Samukan! Tungod kayo sa lagi. Dugay ka makasulti oy. Nganong unungan matuko na mo ni kay be. Tungod kay. Kay palangga na ko siya. Plangga. O siya laing pong plangga. Unsa? Dugay ka lito. Mahal. Okay na.
Oh, mahal din mo si Nikay. Ano, ito Oh, na. mahal ka palangga man. Okay na. Inang pangisog. Okay na to, kinakasorti na ka. Nikay, ikaw... Masalamat ka na ko, ha? Ikaw... Masalamat ka na ko. Nikay, ikaw li balag sabot atong lola kay gawang-guwang naman to. Ay, doon nagi kay basta-basta guwang-guwang na doon nagi ni pagkabasto sa utok, di ba? Ganagi na siya papabidag maayo ba? Sorry, di kaya. Okay lang to. Og, salamat sa mong pagmahal na ako to. Samti ang gisulti. Nagpasalamat siya nga ako siyang gimahal. Mura magnawa akong pagkakwaktaw ani. Kwaknit man takay kong dagway. Mura og tunan ako'y hayag nga kaugmaon kang Nikay da. Uy, kahangin na din sa tiilan sa bukan. Ay, bitaw. Uy, kapugat na ining kawa ka kung gipasadil mo, uy. Puli-puli matag dahin eh. Uy, kalidaan na. Uy, kay di naman kasundaw. Ayaw ka mapaglangan diha. Ah, Doon na lang kita sa lamog nga atong gibilangguan ni Reyna Santan. Ay, murang ko gikulbaan nga naglantaw sa babas langog, madam, uy. Kung gikolbaan ka, hala, pabilin din eh. Ayaw na kong ibilin din eh, Madam Rosa. Maluoy ka. Ay, daghan rin bang mga kay bulungang linalang inindapita. madam. Aw, mahal nga rin na. Rosa, gigutom naman ko. Wa na'y panahon sa pagkaon. Ha? Dili mahimong magdugay kita dinhi sa ubos. Kay nagsunod ka na to ang grupo ni Atong Nikay. Oh, patay rin ang daan ini. Na, misugod na sa pagnit-ngit oh. Uy. Oh, sorry. Nasa nilinog-linog Naman eh. mo na, dili ni kumidya. Linog na gid ni. Linog yan. Bantay ka mo! Uy, Di na lang wala kita magpaduol sa bulkan. Kay tingalig doon na kiniibog ha. Momo. Magusan mo tayo ni Karon nga bilinog man ni Kay. Dili. Naunsa ka ni Kay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!